sa iyong mga na alam nimo o walay usan na makatungkad. Nakita ko lapad nga kadagata, ukataas nga kabukiran, o mga kalanggaman, o Ginoo lakip ako inuman. Ukatahong gayon, Ginoo, sa iyong mga binuhat, na alam nimo o walay usan nga makatungkad. Na alam nimo o walay usan nga hambala ang nga kasulatan, itugas sa katawhan, aron mahibalo sa sugop sa Ginoo. Sa hapit na siya bayat sa langit, tinunan bisugop niya, panlakaw kamo, isang yaw ang pulong ko, karon ako asya, ito sa kalangitan, nagandamog tuloy na, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya, ini sa kalibutan, uhaulog lalinon ang nagtuman. Bisan tamayong tao, di ay bihayon sa tanan nga katawhan, ang pahiyong
Okay, maayong gabi mga higala, ang mga suki o mga pinalangga ang mga tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon, Jesus is our hope. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kini kanatog makasayuran, mga pasidaan og mga pagtulunan nga nagasukad sa balaan nga kasulatan nga makapahimo kanatong andam sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Jesus is our hope. Magampo ta mga higala, amahan na mo nga nasa kahitasan sa mga langit. Nining gabion na o Dios, nagapasalamat kami kanimo. Nining lain na usab nga kahigayunan, diin among matun-an og mapamatian ang mga pulong sa kamatuoran. Naghangyo kami kanimo, nga nining takna o Dios, sinaot pa imong ibubo ang balaan ng Espiritu sa matag usa kanamo. Aron mabuksan ang among hunahunag kasing-kasing, maandam kini sa pagsabot o pagdawat sa kamatuoran nga magahatod kanamon tanan diha sa hustong pagpangalagad kanimo. Panalangin matag usa namo ning gabihona. Naghangyo kami nga ang imo antang mga pulong mao'y magagiya kanamo sa pag-andam sa among kagalingon ni anang haduol nga pagbalik ni Ginoong Kristo. Among gipangaisog kanimo amahan ining taknaa, tungod kay duna kay mga anak nga naminaw karon sa iyong mga pulong nga naa nag-antos sa mga balatian sa lawas. Naghangyo kami kanimo nga hinaot pa nga imo silang duaon, imo silang pagahikapon, tungod kay ikaw man ang labaw nga mananambal nga tag-iya og nasayod sa among kinabuhi. Tangtangi ang matag-usa sa mga balatian sa lawas, mabatnan unta ang himsog nga panglawas, samtang gipaabot namo ang pagbalik ni Ginoong Kristo. Dunay uban nga mga kahigalaan, imong mga anak o Dios nga dunay problema diha sa panimalay. Hinaot pa nga ikaw maghatag og kasulbaran. Ang uban sa dunay mga problema sa financial. Hinaot pa usab nga ikaw magsangkap o Dios sa mga panginahanglan sa tagsa-tagsa. Among giampo nga unta matag-usa namo, among mabatnan ang grasyag panalangin samtang nagpaabot kami ni anang pagbalik ni Ginoong Kristo. Nag-angyo kami kanimo nga ikaw usab giya sa tanan ining gabiuna, kini among gisalig sa ngalan ni Ginoos nga manuluwas. Amen. Okay, welcome no ang tanan nato nga mga viewers, mga followers nato sa program. Asa mo dapita karong gabiuna, ni ama mo dinhi sa Visayas, naba mo sa Luzon, o nabas Mindanao, o sumabang part ni Pilipinas, asa mo dapita karon, welcome kamon ining atong tulumanon. Jesus is our hope. So kung naata sa gawas nasod o sa unsatang nasod ning kalibutan na karon nga nangapaminaw sad mo sa ato o nagatan-aw mo sa ato nga live broadcast through Facebook, so kamon tanan kinasing-kasing namo nga gina-welcome dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Nag-inusara pataron higala, nagbinugtong pataron tungod kay wa pa makaabot dinhi ang ato nga kauban si Brother John. Basig na dilatar lang siya gamay, so karon taon-taon siguro maabot na siya. So dinhi karon sa programa nagbinugtong pataron, no? So atong gina-welcome ang tanan kung naamoy mga importante nga mga mensahe, mga higala nga buot ninyong ipadangat sa inyong mga higala or ngadto sa inyong mga minahal sa kinabuhi. So diri na idritso og text sa akong number, kang Brother Libby Claves ka number, ang ako ding number higala. Basig dunay naminaw og naglantaw karon sa ato nga live sa FB o niya gusto mo padangat og mga mensahe, ang akong cell number 0926-88-69758. Akong sublion 0926-88-69758. Okay, muna itong number. O niya, pwede sad mo nga makapadangat diri sa ako nga messenger higala
kang Levi Clavis nga account no sa ako nga messenger, makapadangat mo sa inyong mga mensahe na may mga importante mga messages. So ato nang gina-welcome o niyang uban dirisan mo pwede makapadangat mo diri sa atong comment section no sa ato nga live karon. Okay, atong gina-welcome ang tanan kutob sa naminaw nagtan-aw sa ato nga programa. Okay, ato na ning tan-awon mga kahigalaan, ato ning lantawon, pwede na mong wa pa mo ka-type diya, hinahinay na mo og type galan niya, i-send na niyo dire kay panahon na nga atong sugdan pagbasa ang mga mensahe nga midangat diri sa ato nga tulumanon. Okay, niya si Brother Neil Guarin. Ang iyang mensahe, good evening Kuya John o Kuya Levi. God is good. Okay. Mayong gabi Brother Neil uban sa iyong family. Niya welcome sa atong programa. Niya pod si Bobby si Guarin. Good evening Brother Bobby. Guarin, salamat sa paglab o pagpray sa ato nga program. Niya sad ang Riverside FM Cebu, ang 93.2 MHz, no? Salamat kaayo ninyo diha mga sir, atong maabtikon nga CEO o ato sad nga maabtikon nga station manager. So good evening nung tanan diha sa Riverside FM Cebu og sa mga naminaw sa Riverside FM, kutob sa naabot sa labyog sa Riverside FM, ato nga gina-welcome sa atong tulumanon sa Jesus is Our Hope nga nanukad dinhi sa DYCM Bugo Adventist. Okay? Ilang mensahe on air na ta mga brad, maayong gabi Okay niya po si Sister Ginaline Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby o Kuya John. So good evening Sister Ginaline. O niya po si Brother Rufino Moreno. Salamat po sa paglab o pagpray Brother Rufino. O niya ito pong nakita din si Sister Lynn of Keria. Mayong gabi usab kaninyo Kuya John o Kuya Libby. So, good evening, Sister Lynn of Keria. O niya po si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo, Brother John o Kuya Libby. O maayong gabi isab sa mga kaigsuunan, makanunayong naminaw o nag-view ni ini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. So, God bless, Brother Ronilo. O niya po si Jida Villa Hermosa. Mayong gabi Kuya. So good evening Jida Villa Hermosa. O niya ato po nakita si Brother Freddy Felicano. Mayong gabi ninyong duha Brad Lib o Brad John live watching ko diri sa San Fernando, Cebu. So, maying gabi ini mo di Brother Freddy Felicano. O niya po si Brother Moses Alex Leaban. Mayong gabi na usab Brother John o Brother Levi. So, good evening Brother Moses. O niya, salamat po sa paglab o pagpray. O niya po si Brother Pipi Layon. Diha sa Argawanon, San Remigio. So, maying gabi is tanang taga Argawanon, mga Layon family diha, mga kabatan niya. Good evening po sa mga Larga family diha, ngadtos mga pamilyas malikigan. Tanan nga naminaw diha sa Argawanon, diha sa Patag, San Remigio. Tanan nga naglantaw sa ato nga programa, ato nga gina-welcome karon nga gabi una. Okay, ato ning puli-pulihog tanaw arita sa pikas nga monitor mga higala. Ato ning tanawon ang mga nag-send og heart
o nag-love o nag-like sa ato nga program. Niya si Sister Lynn of Keria, Eleuterio Lagarisa, Ginalyn Lumuntad, Ronilo Itang, Melideth Bansuela Fuentes, Mins Gabisay Sinadhan Hidokos, Lovely Elosorio, Jidel Peritos, Erixa Sinoy, Edelberto Rina Somalinog, Rolando G.R. Veldosola, Juandel Sarol, Lovely Alburo, Maki Coro, Jida Villa Hermosa, Mary Claire C. Laloses, Nel Guarin, Bobby Guarin, o Elmodam Flores. So, muna yung mga nag-send og heart mga higala. Kanya dito speaker sa mga nag-like sa ato nga program. Thank you also Sir Matthew Anderson for watching and following our program. So, thank you. God bless you and your family. Niya po si Sister Lovely Diheto. Niya po si Brother Gregorio John Toling Pikit Jr. So, mayong gabi ni mo, Brother John. Niya po si Rolls Soto Tams. So, mayong gabi ni mo, Brother Rolls. Nakita po nato din mga higala si Giovanni Bayo. Niya po Moises Alex Liaban. Niya sad si Brother Friede Pelicano. So, mayong gabi ni Brother Friede. Dirita mga higala sa ato nga messenger. Ato ning tanahon. Tungod kay niya sa dinhi. Daghan na to mga higala nga ang uban nag-like. Ang uban nag-pray. Ang uban nag-love sa ato nga program. Ang uban agi mga messages nga ilang gipadangat. Aron atong basahon o mapadangat ngadto silang mga higala or ngadto silang maminahal sa kinabuhi. Okay, ato na ning pagbasahon. Atong nakita dinhi si niya si Necesario Emilia. Sa kuan ni siya dito ni murag si Hilutungan Masbate ni. Maayong gabi inos mga Necesario dia family. Niya sad si Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia. Niya po si Abi Suway Bagyo. So thank you kay Brother Abi sa imong pagpakiguban. Niya sad si Gina Gonilamos Larisma. Niya sad si Ginalyn Lumuntad. Ang iyang mensahe, maayong gabi Sir Libby o Kuya John. So good evening Sister Ginalyn diha sa Takop San Remigio, Cebu. Niya sad si Brother Rufino Moreno. Thanks sa pag-send, Bro Libby. God bless. Okay. Mayong gabi ni mo, Brother Rufino. Uban sa imong misis, no? Good morning diya sa tanang Tagaluok, San Remigio, Cebu. Kanya po, Brother Jemar Coles Gabaton. Niya po, Brother Freddy Felicano. Mayong gabi na usab ninyo duha Brad Lib o Brad John. Naig-live watch ko diri sa Balud, San Fernando, Cebu. So thank you kaayo Brother Freddy. Niya sila si Sister Enelia, no, mabulini. Atong mga silingan dito nga nakig-uban karong gabion na sa ato nga programa. Uban pa nato mga silingan nandiha. Okay, ni asad si Rolls Sototams. Aniya nakig-uban sad si Sister Riming o Remedios de Hito. Maayong gabi Brad Libby o Brad John. Permanente jud ko paminaw mga bro. So thank you kaayo Sister Miding, no, nga always tay kagyog nagsunod naminaw sa ato nga program. So God bless you. Niya po si Sister Lovely Elosorio. So may gabi ni Mr. Lovely uban sa mga Elosorio family diya sa Mabuli. O niya may isang gabi diya ni Teo Vicente. Teo, may gabi ni mo. Hinaot pa nga baskog kanunay ang imo nga panglawas.
Okay niya po si Sister Ninfa Villacasten sa Cadiz City. So good evening Sister Ninfa. Niya po si Brother Abner Dualio. So good evening nimo Brother Abner. Niya padayon tahigala nga tusunahan ato na po ring tan-awon ring pikas. Balikan ato og tan-aw ang pikas nga monitor. Atong nakita diri si Brother Sonny Sumayang. So salamat kayo Brother Sonny sa pag-send nimo og mga heart og pag-love nimo sa ato nga programa. So thank you kayo. Nya adto ta sa ato ning landawon pag-usab ang higala. Alang sa mga nahidugang naglantaw karon ni si Brother Eleuterio Lagarisa. Niya po si Branzuela Fuentes Meredith. Kaya ito yung tanong uban. Niya po si Brother Jedel Peritos. Erixa Sinoy. Mahing gabi ni Brother Erix po diya. Mga Sinoy family. Good evening sa mga Sayod family nila ni Brad Roy diya. Nila ni Sister Galay. Kanya nga ito ni Brad Toro diya Maglasang. Sister Dailing nila ni Vanessa. Nila ni Ganggang ilang mga family maayong gabi no nila ni Sister Emilia diya karon good evening good evening sa nila ni Brother Johnny uban sa iyang misis iyang mga kabataan mga Serapino family maayong gabi mga lipalam di anos mabuli Matus Madila Cruz na Nugas family nila ni Sister Sari Nugas iyang family good evening sad na sa tanan lang kayo diya sa atong mga silingan sa mabuli nga nagsunod karon sila si Brad Junior Clavis maayong gabi no tanan diya nga nagsunod sa programa welcome sa ato nga tulumanon karon nga gabi kiniasad si Brother Maki Kuro nakikuban sa nato no ni Apos Eddie Boy Vlog maayong gabi ni Brother Eddie Boy Vlog murag sa Madridihos ni siya. Maayong gabi Elias Kaungkod Madridihos Cebu. Daghang putag mga viewers diya karon. Welcome sa ato nga programa. Niya sad si Sister Anita Cabaluna Claves mabuli. Niya po Brother Junior Noiva Claves. Niya sad si Mali de la Cruz. So good evening Mali de la Cruz. Okay no, mao ni atong mga nakita mga higala nga nahidugang nag-like sa ato nga program. O niya si Brother Abner Barrientos. Mayong gabi Brother John o Brother Libby. So mayong gabi niyo Brother Abner Barrientos. O niya po si Sister Florida Amores Sigarino. Salamat po sa pag-pray o pag-love. Good evening ni Brother Remy diya sa Tambungon. So atong gina-welcome ang tanan ng mga taga-Tambungon nga nag-view karon sa atong nga programa. So welcome. Sa tanan na lang kutob sa naabot no nya palihog mahigala. Ayaw mo kalimot atong i-share ngadto sa ato nga mga kahigalaan kay mo participate sa pag-share sa ato nga programa. So nagpasabot nga sa marasab nga nakaminsahe mo ngadto sa inyong mga higala o nya ngadto sa inyong mga minahal sa kinabuhi. Kay na magusugo ang Ginoo nga sa Mateo 24:14 man ano og kining maayong balita mahitungod sa ginharian igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan. Ipamatuod ngadto sa tanang kanasuran og unya moabot na ang katapusan. So gusto din Ginoo higala nga sa dili pa moabot ang adlaw sa katapusan ang maayong balita igawali ngadto sa tibuok kalibutan. Ipamatuod sa tanang kanasuran. So ang ato nga ang internet tining panahon na higala dako kay gatabang sa atong nabasa sa Mateo 24:14.
kay ang ato nga programa dinhi sa radio sa Jesus is Our Hope ug sa kini maayong balita makaabot ni ngadto sa tibuok kalibutan o tanang kanasuran. Kay mga nasod na, biyay mga internet, na mga Facebook. So, ang Biblia nagsulti, ipamatuod sa tanang kanasuran. Og unya, moabot na ang katapusan. Gustos Ginoo nga makasulod ang mensahe sa tanang nasod sa kalibutan. Sa tuyo og tumong nga mapasidan-an ang makatawhan sa angay nga pagabuhaton aron maluwas. Wa magiyong Ginoo nga iwali o niya danihang mga tao. Ang gingon sa Ginoo ipamatuod lang ang tuyo og tumong para nga way magmahay ba sa alos katapusan. Kung maimpirno manggaling ta kana tungod kay ato tingaling gisalikway ang maayong balita nga magagiya kanato pangos kaluwasan. So, kung maunsa man taon niya sa dos katapusan, kana tungod kay maoy atong gipili karong panahona. So, ang pagpili unya sa umalabot, nagdepende na sa atong pagkinabuhi karon. Nagkinabuhi ba ta subay sa kabuton sa Ginoo? Or nagkinabuhi ba ta sukwahi sa kabubuton sa Ginoo? Mao na nga, di ta makuli sa pag-share mga higala. Ngadto sa ato nga isig katawo. Paghatag lagog pasidaan, mensahe, kanabig ingon sa Ezekiel 18, Ezekiel 3:18, nga kung dili ikaw kapasidaan, ngadto sa imong isig katawo, sa angay niyang buhaton aron siya maluwas. O niya malaglag siya sa katapusan, ang iyang dugo pagapanilngon diha ka nato. So muna nga, kung atay nahibawan sa pulong sa Ginoo, ang giingon sa Ginoo, isulti lang, iwali lang ang maing balita. So pinagi sa pag-share na to, mga higala, sa pulong sa Ginoo, ngadto sa ato mga friend, naka-apil ta sa ato nga buluhaton, dinhi sa ato nga programa. Tungod kayo mong gi-share ang pulong sa Ginoo, ka masayod, nga sa diha nga gi-share nimo ang imong mga higala siguro imong mga minahal sa kinabuhi base og ang pangutana nga ato nga gitubag dinhi mausay naa sa ilang hunahuna nga pangutana nga sulod sa luging panahon wa gyud sila mahayagi. So pag-share nimo sa pulong sa Ginoo mga pangutana atong gitubag matin-awan sila o niya hinungdan nga sila mo kinabuhi des kamaturan. O kung maluwas sila, pasalamatan ka. Inig-abot si Ginoo. Salamat brad kung wa pa ko nimo share. Dili unta ko makataak nining dapita. Di unta ko maluwas. Ngunang ato, ang pag-share lang sa pulong sino, paghatag o pagpasidan o kasayuran nga to sa makatawhan. Okay, ato ning padayonon pagbasa mga higala. Okay, ni apod si Nova Jen Estrada Ihara. O niya iyang mensahe, good evening Kuya John o Kuya Libby. God is always good. Okay. Mayong gabi ini mo, Sister Nova Jane Ihara. O niya pod si Sister Kwaling Kalusor or Pascualita Kalusor. Mayong gabi ninyo diha mga brad. God bless. O niya pod si Binson Lagarisa. Good eve sa inyo diha Brad John og Brad Libby og maayong pagpaminaw sa tanan. Watching from Anislagan. God bless. O kiniya pod si Brother Eulalio Tikson. Niya, good evening, watching from Bantayan Island. So, salamat kayo, Brother Eulalio, Brother Tikson. Niya po si Brother Domingo Bunukan, maayong gabi na usab ninyong duha ni Brad John, Brad Libby. Wa magyud nakaabot ang isa ka tawo. Basig, naunsa ka kanang basi og platan ba, mata masayod gud sa pagbiyahe. Niya, wa gyud siya kaabot dire basi karon taon.
Wa man sad mag-text si Brad John. Ingon niya ang mensahe, maayong gabi na usab ninyong duha ni Brad John, Brad Lib, og sa tanan usab nga mga kaigsuonan nga makugihon nga nagsunod nini nga programaha. Salamat Brad, God bless natong tanan. So God bless also Brother Domingo Bunukan. So mayong gabi diha sa Bituon. Tanan nga naglantaw karon diha sa itong programa o tanan tagadaan bantayan nga nakig-uban nato karong gabi mayong gabi og sa tanan gayud no. Kutob sa naglantaw sa ato nga programa. Unya nag-follow, nag-view kamong tanan. Gipasalamatan namo og kanasing-kasing mo namo nga gina-welcome din sa ato nga programa sa Jesus is our hope. Bueno higala mopadayon ta sunahan adto ta sa pagtubag sa pangutana. Nay pangutana din nga dugay-dugay na ning pangutana. Kang Dwight Loor katong nawagtang man. Okay, ato tong tanawon kay layo ra ba to dugay-dugay na kay ito nga ato tong screenshot. So lawom na kay ni ato tanawon na pangitaon nato. Nawagtang magkalit. Okay. Mori, na ang pangutana higala. Mga brad, inigbalik sa Ginoo unsa may iyang basihan sa paghukom sa tao. Ang naa sulod sa iyang kasing-kasing o ang naa sulod sa iyang tiyan. Kay sige man gud mo gwali anang pagkaon nga mosulod sa baba. Unya mo gawas rasad sa gawsanan. Niingon baya ang Biblia nga ang ginharian sa Dios dili sa pagkaon kundili pagkamatarong pakigdait og kalipay og maunay gihimutan sa Dios og dili tong pagsunod sa balaod sa pagkaon nga gisugo para sa Israel. Salamat. Okay. Taod-taod na niya nga pangutana. So ang pangutana mahigala naghisgot unsa kunoy basihan inigbalik kuno sa Ginoo unsa kunoy basihan sa Ginoo sa iyang paghukom sa mga tao nga naa sa sulod siyang kasing-kasing nasulod siyang tiyan. Okay. Ang basihan sa Dios sa adlaw siyang paghukom sumala sa atong mga binuhatan mga higala. Sumala sa atong mga buhat o niya ang atong mga buhat itandi diha sa mga nakasulat sa balaan nga kasulatan. Ang tao hukman sumala siyang mabinuhatan. Ato ra basahon sa unang tanaw sa nato 5 versikulo 10. Okay, unang Korinto. Ini man dito. Unang Korinto kapitulo 5. Okay, versikulo ikaduhang Korinto kapitulo 5. Unya versikulo 10. Okay, ato ni tanawon ha. Og unsay gisulti dinhi ni San Pablo sa iyang mga pulong. Okay, 2 Korinto kapitulo 5 versikulo 10. Nyara. Kay kitang tanan kinahanglan magapangatubang sa hukmanan ni Kristo aron ang matag-usa magadawat sumala siyang nabuhat siyang lawas maayo or daotan. Gipin-aw higala ang atong nabasa din nga kitang tanan di ay mga tubang ta sa hukmanan ni Kristo. O naging sunahan, aron ang matag-usa magadawat sumala sa nabuhat sa iyang lawas maayo kun daotan. Sukman gid ita sumala sa atong mga binuhatan. Mga maayo mo nang mga luwasonon sa Ginoo. Nagbuhat tag daotan. Laglagon po tas Ginoo kaduha ra ba
sangkuan sa tao sa adlaw sa paghukom. Kay musugot ang sarili, muabot man gyud ang adlaw sa paghukom. Tungod kay sa diha nga gilunupan ang kalibutan panahon ni Noe. Duha naman sad kabahin ang tao adto. Kadtong naluwas sa lunop o kadtong nangalaglag sa lunop. Ang kadtong nangaluwas panahon sa lunop, mga tao to. Si Noe, ang iyang tuok family, nga naminaw sa pasidaan sa Ginoo. Ang kadtong nangalaglag, mga tao to nga nagsalikway, nagyaga-yaga sa pasidaan nga gihatag sa Dios pinaagi kang Noe. So nangalaglag silang tanan. Kung imong tanahon, walo ra gyud ka tawo na luwas. Si Noe lang, uban siyang family, iyang asawa, iyang tulo ka buok anak lalaki, og ang iyang tulo ka buok kumagad. Apan libuan ka mga katawhan mga higala, nga wa gyud manulod, nagpagahi silang kasing-kasing, nangatawa, nagyaga-yaga sila, tungod kay wa sila mutuo, nga dunay lunop nga moabot sa kalibutan. Diha na sila hingtuo nga miabot na ang lunop. Pero kay andi malas, sawa pa ang ulan, gisirhan una ang pultahan sa arka. Pag-abot sa lunop, ningtuo na sila. Kay to see is to believe lagi. O niya, gusto na silang musulod sa arka, kay ningtuo tinuod itong iyong Noe. Abi man tutog bakak to. Sige na silang tok dito sa arka. Noe, ablihi mi Noe. Nagkalalain na reklamo sa mga tao. Parente ta Noe, silingan ta. Suod ka itang higala. Apan di na makahimo pag-abli si Noe. Tungod kay ang records Biblia, ang manulunda sa Dios mao'y nagsira sa pultahan sa arka. So, sirado, wa na'y nahimo ang mga tao diyas gawas. Kutob na rin sa pagbahay. Hilak sila, kagot ang ilang mga ngipon. So, kung imong tanahon, ang Mateo 24:37, ang nahitabo sa panahon ni Noe, sulusama unya ang mahitabo sa pagbalik ni Kristo. Sulusama, but ipasabot, nga daghan sa diang mga tao nga dili mo tuo sa pulong sa Ginoo. Parehas panahon ni Noe. Naidaghang mga tao sad nga makabati, pero ang nasilang kasing-kasing ang pagyaga-yaga, ang pagsalikway, o niya ang uban gisirhan ang ilang huna-huna sa pagsabot sa kamaturan aron unta maluwa sila. Susamas na hitabo ni adto, munang nining panahon na minilyon sad ka mga tao ang musalikway sa pagpasidaan. Sinuwi wa madiskuryo sa una, taliwala sa kagahian sa kasing-kasing sa mga tao. Wa siya ma-discourage, padayon siya pagsulti, padayon siya sa pagpasidaan, kay maoy instruction sa Ginoo. So nining panahon na, ang gusto sa Ginoo nga ipadayon, pagsalnyo ang pulong sa Ginoo, bahala na mga tao nagpagahi silang kasing-kasing. Pero nahitabo sa una, nagmahay ang kadtong mga taong nagsalikway. Apan malipayon ang mga taong midawat sa kamatuoran, kay naluwa sila panahon sa lunop. Kung imong tanaw na records Biblia, human sa lunop mga higala, naghalad si Noe sa Ginoo, nagpasalamat siya sa Dios. Sa diha nga naghalad siya, nagpasalamat sa Dios, nakita ni Noe ang bangaw sa langit. Giingnan siya sa Ginoo, Noe, kining bangaw ngay mo nakita, mao ni timaan sa akong saad, nga kining yutaa, di na nako ni silutan pinaagi sa lunop. Ang isilot ani sa 2 Pedro 3 mahigala 7, kalayo na sa impierno. Hangtod karon makita natong bangaw nga nagpahinumdom ang Dios kanato
ngang ilaglag ning kalibutana kauban sa mga tao nga nagsalikway sa pasidaan si Ginoo. Mauna ang kalayo sa impierno, mga higala. So ang atong nabasa, ang tanang tao daluhon sa Ginoo sa adlaw sa paghukom og mga tubang ta, hukman ta, sumala sa atong nabuhat. Maayo kung daotan, mga higala. O niya, kanang mga tinago nga butang makakita kang Ginoo na, atong basahon na, atong basahon ang record din sa nakasulat sa Ecclesiastes Kapitulo 12, o niya sa versikulo 14. Kay pagadadon sa Dios ang tagsatag sa kabuhat, ngadto sa paghukom, uban ang tagsatag sa katinago nga butang, bisan ang maayo kun bisan ang daotan. Mga butang tinago sa matas tao natong gibuhat, dayag na atubangan si Ginoo. Mga tinaguan sa tao nga buhat, ibulgar na unya sa adlaw sa pagbalik sa Ginoo. So Brother Loor, ang imong pangutana, unsa may basihan si Ginoo sa hukom? Ang kasing-kasing bag ato bantiyan? Data na siya. Ang nastong kasing-kasing og ang kanang gisod nato sa atong tiyan nga supak sa kabutos Ginoo. Apil na basihan si Ginoo sa adlaw siyang paghukom. Nga naman, kay sa atong mabasa diha sa Isaiah 66, 16 o 17. Sa adlaw sa paghukom, nagisgot na kay pinaagis kalayo. So nagisgot paghukom kay pinaagis sa kalayo, ang Dios mopahantang sa iyang hukom. Impierno. O niya, unsa man ang mga tawhana. Ingon diya sa dihang ipahamtang na sa Dios yung paghukom, daghan o niya ang iyang mapatay. O kinsa man ang mga tawhana higala. Nag-ingon ang atong mabasa diha sa unahan sa 17, kadtong mga tao nga nag-angkon nga sila balaan, nag-angkon silang putli, pero nagsimba og mga Diyos-Diyos, nagakaon sa unod sa baboy, og nagakaon sa mga dulumtanan. Ang Biblia nagsulti, silang tanan dunganon sa paglaglag sa Ginoo sa adlaw sa katapusan. Naas Biblia. So gisud nato sa tuntian, Brother Loor, unya kanang gisud nato supak di ay na sa kalbuton sa Ginoo, maka-impierno na. Mao na nga atong pamalandungon og unsay atong buhaton, unsay atong isulod sa atong ginuhaan, mahigala, kinahanglan mahiuyon diha sa kabuton sa Ginoo. Unya atong kasing-kasing nagunahon na tagdautan. So sa adlaw sa katapusan tinago totally na kay wa mahibawi. Sa adlaw sa katapusan ibutyag na sa Ginoo, atong nabasa, dadon sa Ginoo ang tanang butang. Sa adlaw sa katapusan tinago og dayag higala, hukman tang tanan, sumala sa atong mga binuhatan. Okay, naabot naman si Brother John. Ako sa ning basahon kining nakita nato dinhi sa screen ato ning tanawon una. Okay, ni as Mrs. Alex Liaban, tinuod gyud Brad Libby, sayo na lang ang pagpakatap sa mensahe karong panahona tungod sa internet o mga teknolohiya. Tinuod na, Brother Mrs. Alex Liaban. Niapos kapag lao, Michelle, dili tanang Adventist maluwas. Tinuod na. Ata mag-angkon nga tanang Adventista maluwas. Kay dili tanang Adventista nagkinabuhi sa kaluwasan. Kay ang tanang dato sa SDA musunod jud diha sa New World Order. Ayaw sa una-una, sister, kapag laom, New World Order na imong isgutan permi. Niya, kadaghan ba yung mga dato pod nga adunay pagkahadlok sa Ginoo. Ang tanang pastor sa SDA, uban pang dato sa SDA, ang balaod jud sa New World Order. Mura ka man og propeta. Okay, di ta mo tag na anak kay tag-satag panubag tubangas Ginoo ang Dios nagtanaw sa kasing-kasing. Basig kita dili ta dato unya sa adlaw sa katapusan malaglag noon ta. Manang ato maningkamot lang jud ta
diha sa pag-alagad sa Ginoo. So atong ihatag ang panahon kang Brother John, ako ning basahon Brother John ang pangutana ni Luor, dugay-dugay naman eh. Mga brad, inigbalik sa Ginoo unsa may iyang basihan sa paghukom sa tao. Ang naasulod siyang kasing-kasing ug ang naasulod siyang tiyan kay sige man gud mo gwali anang pagkaon nga mosulod sa baba unya mogawas rasad sa gawsanan. Ningon baya ang Biblia nga ang ginharian sa Dios dili pagkaon kundi pagkamatarong, pagkigdait og kalipay og maunay gikahimutan sa Dios og dili tong pagsulod sa balaod sa pagkaon nga gisugo sa Israel. Brother John. Okay, daghang kayong salamat Brother Libby. Mahitungod ni pangutana anining Luor. Kuani kanini ang unsay basihan, no? Mahitungod bas imong pagkaon. Unang-una sa naunang Korinto kapitulo 10 bersikulo 31 nagsulti nga bisan unsay imong pagabuhaton, pagakanon ug pagaimnon buhata kada alang sa pagpahimuot sa Dios. Kung nagkaon ka sa mga butang nga wa itugot sa Dios, ang pangutana diha nahimuot bas imo ang Dios. Kay gisulti man nga bisag unsay imong buhaton kanon ug gaminon buhata na alang sa paghimaya o pagpahimuot sa Dios. So dili gid siguro mahimaya o mahimuot ang Dios dinha nga gikaon nimo ang wa itugot sa Dios nga kaunon. Ikaduha, wala gyud na ikahimaya o gikahimuot sa Dios Brother Luor kana bang imong hunahuna nga kanang kasuguan ug ang balaod sa pagkaon didto ra na sa Israel. Wa na ikahimuot sa Ginoo kay kun imo nga basahon ang naunang hari 8:60 ug 61 ang kasuguan sa Dios alang sa tanang katawhan sa kalibutan. Tandaan nimo na. So kun ang basihan sa kaluwasan ba, kung imong tan-aw duna naman toy mga bersikulo nga gihatag ni Brother Libby sama sa Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 14 nga ang buhat maayo og dautan bisan pa ang mga tinago sa adlaw sa paghukom madayag na. So nagpasabot nga ang binuhatan sa tao makita ra gyud unya. Karon kung imong basahon ang naunang sa pinadayag kat 22:12 nagingon, muanha na ako sa dili madugay nga magadala sa akong ipamalo sa pagbayad ngadtos matag-usa sumala sa iyang mga binuhatan. Ang gisulti sumala sa iyang mga binuhatan. Kung nagkaon ka sa butang nga wa itugot sa Dios nga kaunon kana imo na nga binuhatan og maghatag ang Dios og balos niya na kay mo may gisulti nga maghatag siya og balos ngadtos matag-usa sumala sa iyang binuhatan. Ang rason manggod o hinungdan ngano nga wa kay kahadlok, ngano nga wa kay inunta kabah, inunta lang pagkasulti nga mukaon ka sa wa itugot sa Dios nga kaunon, imong gilapas ang kasuguan sa Dios. Muunsay rason nganong sayon ra kaayo ninimo tungod kay imong gihuna-huna og imong gihuna-huna nga didto ra na sa Israel. Mao man ay imong basihan ngano nga sayon ra kay ka nga mukaon sa wa itugot sa Dios nga kaunon unya imong lapason ang kasuguan sa Dios kay lagi naa sa imong hunahuna, naa sa imong pagbati nga didto ra na sa Israel. Unya diin man na nimong doktrinahan na punit na nga didto ra na sa Israel nga kun imong tan-awon ang Biblia ang kasuguan sa Dios ngadto man sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan sumala sa nang Juan nang Hari 8:60-61. Unya gihisgutan sumala sa Ecclesiastes 12:13 nga ang kinimong katapusan sa tanang butang ang tanan na dungog na kahadluki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo kay kini mao ang tibuok katungdanan sa tao. Ang pulong gani tao kahadluki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo kay kini mao ang tibuok katungdanan sa tao. Abi nimo Luor alias maninimo dili magid nimo imo hagyod nga kuan
timan igyod nga kung naghuna-huna gani ka, nagbati ka nga ikaw tao, dunag kay labot sa pagsunod sa kasuguan sa Dios kay tao man ka. Tao man ka. Og unya kun ato nga tan-awon sa Biblia nga naghisgot gyud sa sa Pilipos kapitulo 3 bersikulo 19 nga ang ilang dadangatan maong pagkalaglag kay ang ilang Dios mauman ang ilang tiyan. So sa Biblia giila og giisip nga maumay imong Dios gisunod nimo, ang imong tiyan kay gipaslak man nimo diha, gisulod nimo diha bisan pa ang mga butang nga wa itugot sa Dios. Ayaw kalimot nga kanang imong paghuna-huna nga didto ra na sa Israel, dili gina nahaom o natakdo dinhi sa Biblia. Unang-una, naghisgot og kasuguan, naghisgot og pagkaon, kay mo man tumong gyud sa imong pangutana. Ang pagkaon, balaod sa pagkaon, diha na nadaan didto pas tanaman sa Eden. Si Adan og si Iba pa lang ang tao sa kalibutan, diha nay balaod sa gitawag og dietary law, balaod sa pagkaon. Gitugot og wala itugot pagpakaon. Hinungdan nga nakasala si Adan ug si Iba kay ilang gikaon ang mga butang nga wala itugot sa Dios nga kaunon. Sa samang pagkaagi sa gihapon kung gikaon nimo ang butang nga wa itugot sa Dios nga kaunon, nakasala gihapon ka. Mauna nga sa adlaw sa paghukom ang basihan ang imong mga binuhatan, imong binuhatan. Og dili lang sa imong binuhatan kundi sa imo sad nga pinulungan. Mateo 12:36 ug 37 kay pinagis sa imong pulong pagamatarong ikaw ug pinagis imong pulong pagahukman ka sa silot sa adlaw unya sa katapusan. Mauna nga sa atong mga pinulungan ug sa atong mga binuhatan, kining tanan mulugwa raunya ni, makita raunya ni sa adlaw sa paghukom, kay ang tao pagahukman sa Dios pinasikad sa iyang binuhatan, pinasikad sa iyang mga sinultihan og labaw sa tanan. Pagahukman siya sa iyang pagkamasinupakon diha sa kasuguan o kabubuton sa Dios. So Loor, dugay namaning pangutanahan nimo apan ang hinungdan manggod mao nga naay mga panahon nga unnecessary o dili na gyud gikinahanglan pa nga pansinon pa og unsay mga gitext-text nimo diri kay ang imo god wa magkadimao usahay. Maayo na lang gani ni karon kay natumong ni. Daghang kag mga gipang chat diri nga basihan nimo ang imo rang kaugalingon. Og unya kung tubagon na, dili ka maminaw kay muligid na pug ka, moabanti na pug ka. Nga gitagaan naman unta o higayon ang pagtubag ang imong pangutana, pero wa nimo tagda ang pangutana kay muligid na pug ka og lain nga pangutana. Sa laktod pagkasulti, dili gyud ka matuoran ang imong gipangita kundi ang imo ra gyud ang kanang pagkasukihan. Unya naay kinaiya sa tao duha gyud na. Kana bang tao nga kana bang nagdepend lang sa iyang kaugalingong teorya, kining taong pilisupo og ang taong pilisupak. Kining duha, Mr. Loor, naa nimo. So ayaw ni i-apply sa imong kinabuhi kung nangita ka og dugang pa nga katin-awan alang sa kaluwasan. Salamat, Brother Loor. Uban sa nang naminaw karon, naapabadihay basahonon, Brother Libe, sa atong mga pinalangga nga mga viewers? Wala na, Brother John. Tiwasan na lang. Doon na pa mga 4 minutes. Okay, 4 minutes. Address ako, 2 minutes na malang diha 4. Okay, thank you so much. Okay, ang tinuod nga pagkasulti, no? Mauni ang siguna sa ato nga nahisgutan nga sa mga binuhatan sa tao, ang tao pagabalusan unya sa adlaw sa paghukom. Ug unya didto unya sa hukmanan sa Ginoo, dili na ang tao pa makalimod, dili na makadinay kung unsay iyang ginahimo. Ginahimo. Unya kanang tanan, Brother Loor,
didto na makita unya nimo kanang imong hunahuna nga ang kasuguan sa pagkaon o ang kasuguan na moral didto ra na sa nasod sa Israel. Imo niya na sa adlaw sa katapusan, imo unya na nga makita ang pagkadako nimong pagkasayop. Nganuman, kay dili man na mahitabo nga ang paghukom sa Ginoo didto ras nasod sa Israel. Kay ang paghukom sa Dios tibuok kalibutan man. Ug unya ang kasuguan sa Ginoo usa man unya na sa mahimo unya nga taksanan, timbangan ug sukdanan sa adlaw sa paghukom kung kana imo ba nang gisunod o wala. Ana ugwa ka nagsunod ana, natural manubag ka ana atubangan si Ginoo. Ang paghukom tibuok kalibutan man. Ang balikan ni Kristo tibuok nga kalibutan. Tan-awa ra gud Mateo 25:31 o ngadto sa kanina ang 33 ug 34 nag-ingon og inig-abot unya sa anak sa tao. Ang anak sa tao referido ni ngadto kang Kristo. Siya magaling ko akin na uban sa tanang mga manulunda. Siya magaling ko diha sa iyang mahimayaong trono. Og siya may sama sa magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karniro gikan sa mga kanding. Og iyang pagatapukon ang tanang kanasuran. Og ang mga karniro ana sa iyahang tuo og ang mga kanding ana siyang wala. But pasabot nga sa pagbalik unya ni Kristo, ingon nga si Kristo mao ang maghukom, duha lang kapundok ang tao, karniro ug kanding. But pasabot matarong og dautan. In short, mga taong nagsunod sa kasuguan sa Dios ug mga taong nagsupak sa kasuguan sa Dios. Duha ra kapundok ang tao. Pero tanawa tanang kanasuran, pagahukman gyud na sa Ginoo. Unya ang matarong sa iyang tuo girepresentaran sa karniro o ang mga dautan nagrepresentar sa mga kanding ana siyang wala. Tanawa sa 34 nagingon og ang hari magaingon diha siyang tuo, meaning ang giingnan niya kadtong mga karniro, mga matarong, umari kamo mga dinaig sa akong amahan, panundan ninyo ang gingharian nga gitagana kaninyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Mao ni ang mahitabo unya nga ang mga nagsunod sa Ginoo gitagan-an sa gingharian unya karon moingon kang didto ras nasod sa Israel. Nganuman ang paghukom sa Ginoo didto ras Israel tibuok kalibutan na. Og unya ang basihanan sa paghukom sa Dios mao unya ang iya atong mabinuhatan og ang kasuguan sumala sa Santiago kapitulo 2 bersikulo sa kananaang 10 paubos nga mga kanina 11, 12, 13. Busa nga mamalandong ka loor uban sa tanang mga naminaw asa man gyud ang tamis insakto og nga sundon ang kana bang gitudlo sa Dios dinis bala ang kasulatan o ang gitudlo lang sa tao mga pangulo sa simbahan. Salamat brother loor uban sa tanang naminaw ang Dios magapanalangin kanaton tanan. Okay niya siya itong basahon makadiyot niya si Brother Eljon, Tonyakaw ni Dia, nakikuba nato si William Ede, si Nadiboy, Danny Boy, Chow Oliamot, tapos Leonidas Tayom Sumalinog, niya po si Lowell Nodalo Estrera, Marvin V. Morillo, tapos Jojo Cordova, niya Ayan Kevin Dorotan, niya po si Benson Lagarisa, okay. Mao ni mga niya po Joe Andel Sarol, Mary Claire Laluces. Okay, mao ni ato mga nakita dinhi sa screen mga higala niya tan-awon tani nga before ta mag closing song ato sa ning tagdon makadiyot. Okay. Ni apod si Mali de la Cruz Beverly Notarion, Richard Burden Velarde, niya po Roy Lisa Sayod. So thank you kayo niya ato ning tiwasog basa dirita sa ato nga messenger. Niya po si thank you also Sir Matthew Anderson for following and watching our program. Thank you. God bless you and your family. Hello, Sir Mateo. I'm very appreciated of you and thank you so much for being with us. And I'm always praying for you and your family. Okay. Thank you. Salamat po kayo, Sister Chari de la Cruz Nogas, sa pagpakiguban.
niapod si Mads Merlin Darder o si Nicky Sumalinog. So wa naman tay panahon mga higala sa di pahingpit tapuson atong tulumanon niya ang ato nga theme song. Magampo kita mga higala, silimbahon ka nga Diyos sa walay katapusan, dagang salamat sa kalimpusan, imong pulong ang mga nagapaminaw, dada sa kahayag sa kamatuoran, tuguti, nga ang ilang gugma magatubo sa pagsunod diha kanimog mga luwas ang tanan sa adlaw sa katapusan. Salamat nga ikaw magatubag, maghatag sa pagampo, tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong higalas kahanginan, Pastor Joel Terana, Brother Libby Clavis, ug niining inyong ubos nga higalag igsuon, Brother John dito, magaingon sa inyo maayong gabi. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie. Uha